Mga igsuon, karon mao ang ikatulong Domingo sulod sa tuig. Matag usa kanato gitawag alang sa panaglahing gibuhaton sa pag-alagad ug pagsangyaw sa pulong sa Dios. Adunay gatuman niini diha sa pagkapari. Ang uban diha sa pagkalaiko ug ang uban pagayod diha sa pagkarelihiyoso. Samtang nagsangkapay kita sa usag-usa, kitang tanan nagtukod sa gingharian sa Dios diha sa yuta. Sumala sa laraw sa Dios, kitang tanang mga Kristiyano, kinahanglang mangitag kahingpitan diha sa atong pagkatawhanon. Mao kini ang atong tawhanong tawag. Sa samang higayon kita usab, kinahanglang mangitag kahingpitan diha sa atong pagkakristohanon, pinaagi sa atong pagpuyo, sumala sa atong bunyag. Kini nagatawag kanato sa pagkabalaan, diha sa pagpakigsuod ug sa kanunayng andam pagbulig sa Dios, sa pagkabuhing sakop sa atong katilingban ug sa pagkasaksi sa gingharian, diha sa pagpakigsuod ug sa kanunayng andam pagbulig sa atong isig ka magtutuo. Kini mao ang atong Kristohanong tawag. Sa katapusan, kinahanglang pangitaon nato ang konkretong laraw sa Dios alang kanato. Diha ba sa pagkalaiko, sa pagkarelihiyoso o pagkapari? Kay pinaagi niini kita makahatag sa atong kaugalingong tampo alang sa katukuran sa gingharian. Mao kini ang atong linaing tawag isip Kristiyanos. Niining paagiha, matuman nato ang atong misyon sa pagsangyaw sa pulong sa Dios sa hingpit ug sa buhing paagi. Ato kining pamalandungan karon. Ikaw, nakaplagan mo na ba ang linaing tawag sa Dios kanimo isip Kristiyano? Unsa may imong natampo alang sa katukuran sa gingharian sa Dios dinhi sa yuta?